Ako mihulat sa dugay nga panahon, wala gibati og puol kay natuman ang pangandoy. Sama sa nakabot ang mga bituon, ang kanhi imposible ako nang magakus. Akong panaad nimo ikaw higugmaon og dili pagbudhian, ang kinabuhi dili mawad-an og pagsulay pero saligi ko. Ang akong panan-aw dili masalaag sa lain ug ang akong mga bukton sa imong abaga ialagbay. Ang mga saad dali rang makalimtan ang ilang panghadlok natong duha. Pero tuhui ko, dili ko parehas nila nga taman ra storya og wala sa buhat. Human maangkon kalimtan idunok ang nawad-an og duga nga bulak. Tinuod ang akong gugma. Ikaw ang nag-inusarang na nag-iya sa akong kasing-kasing, imo ang tibuok luna og walay laing kabahin. Mao, ayaw pagkumkum og kabalaka nga ikaw pasakitan. Kaya ang mga pasangil sa uban layo ras kamatuoran. Hugta ang pagpugong sa akong mga kamot. Gaks ako, dawata ang akong mga halok. Higugmaon nato ang matag usa, hantod ang orasan sa kinabuhi, muhunong o gimok.